Ako lang premise na chok. Ningon man si sa Mateo 16:18, Pedro sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Kinsay katukod? Kristo. Unsay yang gitukod? Iglesia. Di klaro iglesia ni Kristo, dili iglesia Katoliko. Baliw ko nagtubag ano, nganong nang iglesia Katoliko naman ang imo? Kanang pagka-Iglesia Katolika, dili na kabubuton sa Santo Papa, ni kabubuton ni Bisan Kinsa. Kabubutan na ni Kristo. Na sa San Marcos 11:17. Dayon San Pablo ang akong balay. Ono Timoteo 3:15, ang balay maong iglesia sa Dios nga buhi. O kini paganganlan ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang tanang kanasuran? Catholic's. Himenaong Iglesia Catholic's tis Judayas kay Galileas kay Samarias. Irinin ikinin o ikumudum o uminin. Sabi siya pa, ang iglesia nga mukailap diya sa Galilea, Samaria, o sa ubang kanasuran, nalikon pinagi sa kalinaw, ika Espiritu Santo. So, mauna, ang ipasabot, dili ka ng iglesia ni Kristo nga, awahin ang natukod. Ang tinuod ng iglesia ni Kristo, Anyo 33, natukod. Busa ko doon ay awahin, anak, dili na namao. Una na kong pangutanan ni mo, Brad Rudy, kay nagbasa magyo kag Biblia. Humanism, nasa na sa Biblia. Kusam ito kag Biblia. Kung pangutana, ningon ka man, nga kinig yung Iglesia Katolika, dili maong tinukod ni Kristo. Ang mga tana ko, ito baka, kinsa maning tawhanang nagtukod nga dili si Kristo. Suray kay makinsan, wadyo kong kay Bao. Basta ako na basahan, musulti man ko tinood. Wadyo kong kay Bao kasi gatukod na ng Iglesia Katolika, Iglesia ni Kristo. Kasi Kristo, para nako, may gatukod sa Iglesia. Kasi may gatukod niya. Ang anding nganlanin niya, ako'y magbuhat tindahan nga, ang ngandes mga tao dahil. Iglesia ni Kristo, yun. Sumas Biblia. Na dili na kang manalo ha, kanang giluwang manalo, dili na.